Nakudapya mo dayon tagluto-luto nga lain mga panahon o kaulanon. Sagdi lang gud tumboy. Asa man pud na magluto? Jacket gani ko dito nga Japon taon. May mangka nag-jacket na ako oh. Sige lang gud kay lamig kay kaon taon ron dili init. Sige na, amon to dapet. Ituhan na lang taon. Sige na. Pagdali na dira ko dapyan na. Alam ko dapyan napilin man daya tumbutin ah. Tumboy mawala na. Kaon na po na ni Gimo. Napay sulod na. Nagtanong biya to siya. Panawa dira basin nanaputong kurimaw na sa mukan baya kayo to kay sige panguha o pagkaon na dili iya ha. Maudyod akong ulo. Samod na dako kay kaon. Ikaw ay tao dani kadili mong kabalo mo taod. Unsa day luto na tukod dapya? Kuan kani. Day makaon na kineng? Sagad rumang katumboy. Uy, wala pagani ko kaingon. Maguna-una sa ko. Kanang lami ko dapya ha kadampalya sa una nga giluto nato ha. O lagi no. Itaod na. Luniti mo man. Inga naman siguro na ana. Dili ko kabalo. Buti mo gani no, hiwi pa jud o. Gilabay siguro ninigay mo ba na? Niya dyan ni gurong gibinuanga, mara dili ta kaluto. Daw? Tanawa jud na Napihing na, murag sige mo pudog na, napihing. Nga natumboy o. Sige na, magluto. Unsay lutuan nato, na wala man tay karahay. Ay, kalimot ko tumboy. Tanga, punin mo ko dapya, ay dangag mo manang maong ni mo. Di na naman tika pa apilun ron. Atik lang, it's a prank. Sige na, magkuan na ta na. Unsa naman ato ibutang ana? Kanilang gurong kutsara. Nalapok pa jud tayo diri ko dapyaon na naguan manggod. Wa man koy mga naunaan luto tumboy. Pagdugay na ko dapya, gigutom na ko ba? Wala gani no. Unsaon man nato ni kuan na asukar na. Nagdala-dala na tag-asukar. Lain bukilan-lano na to ni. Di ko bitukon ta na. Bito ko naman good kadaan. Ikaw po gani, dako kagkaon. Lain na. Unsa man natong itakang dira tapos tutuon lain pud kay kanon Jumelina na makadaot man daw na anak sila. Kanina lang gani o ana. Unsa man pud na pagluto daw? Unsa may ibutang anak ko dapya? Wala ko kabalo, ani lang. Naamaw naman siguro ka na. Lamias akong lollipop oy na kuan pag yun ni lips ka na mo kulor-kulor sa waed na murag lipstick oy na kini kay kuan kining chuko lami kaayo lami agyud oy napakoy duha lollipop na palawa yun dito na ko sila kuan bay sila tumboy ug kuldapya kay dili pa apel sa kuan na maglaway man gyud to kay magluto ra man tog kuan kining unsa ilang lutoon kanon saging nya ako kay lami kayo kay lollipop na paborito biya na ako ni pareha sa mga bata lami gyud oy. Dali na dira ko dapya kaulo na kayo ba? Nagulat sa gutumboy, naguna-una pagani ko. Kapasong gigutom na ka dugay pud kay ka makahuna-una na. Ipatuyok maya mong ulo. Di man. Dugay ka ayo. Nanapod ni sige mo diri di na ko na naglutoon ron. Nasa mo kaayo na nagdala pa yung pagkaon na paibog sa amuan na wag na lami ikaon. Gani, makasakit og ngipon.
Pasakit guro inyong ngipon kung dili kakaon ane na laway lang mo kay naapa ko duha o lips pagid kay magkulor-kulor sa wae. Hindi naman naalami. Gani, makasakit ko na ngipon tambay na. Aw, kanan tigi ko kaon ana namang nawala akong ngipon. Niyahan na pong ngipon mo wala. Ibog lang mo, di magunin makawala og kuan kay mad toothbrush man ko, tilawe Magbaba, uy. Wow daw. Kalami. Napasag din na si Gimodra ko dapyan na magluto na ta kay gigutom na ko na dili man ta mo kaon na naiyaha kay wa man lami. Gani, no. Gimo, kay ko ka. Kuan bit hindi. Nangayo di ay to si Tomboy na naibog di ay to. Ibog-ibog mo katumboy. Na alang ano na. Kuan man na paborito man gud na ko ng kinde. Napakuduhaon na gusto mo? Pagpalit! Ikaw? Dili ko angol. Suko na babal. Maglagot yung ko sa nangikuan ba? Hindi mo kay. Sige, paibog siya ang kuan. Lulipap. Na paborito ko na ko ng lollipop. Kung ando ko dapyan, naganahan kayo kumukhaon anak bay. Ay, kabalo mo katumboy. Gusto ka ng lipap? Oo. Magbuhat ta. Sige, kabalo ka? Sige, unsaan? Awa ha. Pagkuha nagtukog tumboy ka. Naunsaan na to? Basta pagkuha na. Sige. Ambin na, ayun na dala ha. Nadada ko dapyan, naunsaan man eh. Tanggalan ng kana. Ay, baliktad. Naunsaan din ng asukal, mamay mo din ng lollipop. Oo. Awa na. Namay, butangan ane. Awa dyan na tumboy. Oh, nalanay na. Idol, it pa, yan na pa. Oh. Nagigutom na ko. Dako yung kay kagkaon tumboy, oy. Nagutom na kayo. Napit na oh. Kibitok guro ka tumboy. Napit na oh. Na. Nalamihan na oh. No. Pag malanay na, dire ibutang. Oo. Na atong kuha nun para maluto na ne. Wala tumboy. Kaya. Na ibaba pa. Nalami, guro kayo ni Bay. Natugaya po daw na kudapya ay. Yung ikaw, oh. Dako kay kagkaon. Naon, manggod na siguro oh. Natugaya, matunaw oh. Kulata lang. No. Kurado dyan kaayo ka tumboy. Oh, hapit na na, oh. Nakabalong gutom na kaayo. Ibutan na na dyan tumboy. Diri ah. Namahimo na ning candy. Oh, wala ka lang. Awa, oh. Awa, tumboy. Na nagbula-bula lagi. O diba, papugnawon na ron para ready to eat na. Nadugaya po lang ako dapyang gusto na ko matiloba. Nahalos na akong lollipop bay na nagunta ka na sila kudapya dag tumboy. No. Na, nagunsa mo? Nanapog ka diri. Di mo. Naunsa na po na inyong giluto-luto. Kuya awa na oy. Na nabuhat mig lollipop na ikaw na po daw mo paabugon ron. Gani. Lollipop ba dahil na? Tama na tumboy. Ah, lollipop.
Lami ko dapya. Na, suya na pud kagi mo. Ibog, wala na iya. Thank you ko dapya. Na, busog na pud si Tumboy. Na, maghimo patagdagan ko dapya. Unsa day inyong gibuhat day ana be? Na, asukal na. Ali ko dapya na, magbuhat patagdagan. Pagsuyaon na to na si kuan gimo. Ali, buhat ta. Maapil ko. Na, dili mi. Nangula pud aning tumboy oy. Wamang gani ka nang hatag kay mong lollipop. Na, abo diri suya dang kakay. Kabalo madiskarte si Kordapya. Pagbuhat yung imon dito uli dito ka. Nangul kaayo.